Ay karon diri sa Barangay Lomoyon, no? Sarangani Province, Kiamba. So na diri ang atong nga si Pastor, no? So live ta karon diri. O ni guys. So mo ni amo mga sakyanan guys. Okay. Ni guys. So nag-uban mi diri ni Pastor. Guys, kauban mi diri nga pastor. So nami karon diri sa sakop sa Kiamba, Barangay Lomoyon, Sarangani Province. So, nami diri guys. Ang RD sa Caraga Region 13 guys. Puting bisiha guys. So nami diri karon mag-meeting. Naghuman ani guys, moadto pa mi sa General Santos City. So ari diri sa ron mag meeting mo ni ang pastor. Compound ni sa dating daan. Ha? Compound ang dating daan. Compound ko ni sa dating daan. Baptismo. Ha? Baptist ni. Sa baptism. Nakabutang magdito dating daan. Dito na Dito speakers. kani sibahan ni ko ani. So, dako di ini siya nga barangay. Paingon din ni barangay. Dito ang barangay ma'am, ang barangay hall. Ang barangay. Barangay hall na dito. So kani siya Sakop ni siya sa Lumoyon. Lumoyon. So, mo ni si pastor diri ang si pastor ang in charge diri sa tibok nga Kiamba nga nasakop ang barangay Lumoyon under sa kanyang leadership. So, mo ni si pastor address. Pastor address. So live mi karon diri guys sa Barangay Lomoyon, Kiamba. Kiamba, Sarangani Province. Di atong RD guys, di bisita. Dugay na nga panahon gila kong Tay mahimo guys. So karon nakaabot gyud ko diri nga hapsay o kaharuhay nga pag-abot. Meron diri guys. Dugay na ko nilang gipangandoy nga makaabot. Dugay na ko no guys, pangamboy. Karon wadam ha. Karon tagid sa guys. So manang nila nga unexpected. Sa pasay niyo sa laha, hanay lang para makasabot sila. Ika na sila kay kabalo naman ata. Paghala na to ani nga bidino. So manit Simbahan ko ani at general at tribal sa Baptist at tribal Baptist. tribal Baptist. Live di karon diri guys. So ko ano guys. Kiamba, Sarangani Province, ang GOI 11 o It's Global World GOI 11. Ito po kami bisita sa kay Pastor Address sa tagal na nga panahon. Rosel Address. Siya po yung municipal leader ng Kiamba, Sarangani Province. Ato ning interviewon si Pastor. So live ta karon diri sa usan din sa Pastor Barangay Lumoyon, Kiamba, Sarangani. Sarangani Province. Sige Pastor, pwede na ka na mo interviewon. So nakaroon diri ang admin o ang RD sa Caraga Region 13, no? Under sa atong RD nga si Juliet Litem Ebueta. Sige Pastor. Okay. Go Pastor sa imong mensahe. Magsalita ka Pastor sa imong mensahe. So maminaw ta sa mensahe ni Pastor. May buntag sa inyo ha. Nalipay ligdas ko na makabot ko diri Ma'am Sir Henry o Ma'am Lee Juliet o si Arnald. So dugay na ni nga panahon among pangandoy bahin mo inyong ato ang programa na ginapakabot kamo. Salamat no sa plano siguro ni sa Ginoo mahitabo o abot mo dire. So kami mga Nitibo, mga tribal tribes, so medyo
usa pud mi ka murag na duol kay tungod surprise ang pag-abot ni Ma'am Doriet dire kay kami magud na mga tribo nga walang-wala. So ana lang sure sir ako ang ginasulte o daghan gyud salamat sa inyo ang nakakabot mi dire. Sige, Pastor, no, daghang kayong salamat sa imong mga mensahe nga bulawano, no. So live ta karon dire, guys, no. So naa dire ang mga original nga Tiboli tribe, no. So nagpaslamatan ni Pastor, no. Pastor Rosel Adre. So dire lang kutob, guys. So daghang salamat o good morning kanatong tanan. Maayong takna sa kabuntagon.